Ang pagpasalamat dili lang usa ka good manners, apan simbolo kini sa pagtuo. Mayong adlaw mga nigugma ko diha ni Kristo, kininausab si Father Jessam, nagdapit na usab kaninyo niining pagpamalandong sa pulong sa Dios. Salamat, a word that heals. Usa ka pulong nga nag-ayo. Normal pa ba karon ang pag-ingon og salamat? Do we still take time to say thank you sa mga tao nga nagpakita kanato og kaayo o sa Ginoo nga nagpanalangin kanato matag adlaw? Sa niaging bulan mga igsuon, daghang mga generous hearts ang nibiyahe paingon sa norte aron magatod og mga dugasyon og tabang alang sa mga biktima dinhi sa linog. Pakapatandog sa kasing-kasing nga makakita og mga karatula sa dalan nga nag-ingon, "Salamat sa inyong tabang sa norte." Kana nga mga pulong nagpamatuod sa gratitude ug paglaom. Apan naapod nga mga higayon nga ang uban malimot mo pasalamat bisan pa sa kaayong ilang nadawat. Usa ka na kakamatuoran nga atong giatubang karon. Ang pagpasalamat hinahinay ng nawagtang. Apan ang atong ebanghelyo karon mga igsuon nagpahinumdom kanato nga ang pagpasalamat dili lang usa ka good manners, apan simbolo kini sa pagtuo. Sa istorya sa napulo ka sanlahon diha sa ebanghelyo, usara ang mibalik aron magpasalamat kang Hesus. Ug kantong usa ka tawo nga grateful, maura pod ang nakadawat dili lang og kaayuhan, apan wholeness. Ang pagpasalamat maoy nakakompleto sa iyang milagro. Mga higala, samtang mamalandong kita karon, hinaot nga dili nato kalimtan ang pag-ingon og salamat. Mga igsuon, pasagdii nga matag thank you nga atong isulti, magpahinumdom kanato sa walay puas nga gugma sa Ginoo. Ug matagbuhat sa pagkamaayo, mahimo unta nga paagi aron mobalik kita kang Hesus. Dili lang nga naayo, apan hingpit gayod nga naayo. Busa karon ug matag adlaw, padayunon ta sa pag-ingon salamat. Kaysa matagpulong sa pagpasalamat, adunay langit nga mihatag sa iyang pahiyom. Salamat.